Mayong adlaw, gibutyag sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology CONFIVOLCS nga konektado sa Doblet earthquake. Netong Oktubre sa nakalabayng tuig ang magnitude 6.4 nga linog nga nisentro sa Manay, Davao Oriental netong Enero 7 ning tuiga. Gibutyag sa FIVOLCS nga ang sentro sa mong linog duol lang sab sa epicenter. Sa nitabong Doblet earthquake nga nisentro sab sa Manay netong Oktubre tuig 2025. Nagparayon pa sabang assessment sa danyo suguban pang resulta sa gihimong inspeksyon human sa pagtayog. Sa inisyal nga report natala ang kadaot sa usa ka chapel sa sitio Balete, Barangay Santiago, Caraga, Davao Oriental. Base sa report sa otoridad, naugno ang struktura sa mong chapel. Wala pa sab sumalapay na talang internally displaced persons kun IDPs tungod sa maong linog. Nasakmit sa kapulisan ang gituang smuggled nga sigarilyo nga nagkantidad og kapin 21 million pesos atul sa usa ka maritime operation sa Manalipa Island, Zamboanga City. Natong Enero 6 ning tuiga. Atul sa operasyon, dakpan ang tulo ka mga individual og nasakmit ang kinarton nga mga sigarilyo nga walay dokumento nga gituang gipasulod sa nasod nga walay gibayaran nga tax og wala miagi sa inspeksyon sa gobyerno. Gilayon nga gikumpiska ang mga sigarilyo giturn over sa hingtungdang ahensya sa gobyerno alang sa dokumentasyon ug investigasyon. Matud sa kapulisan ang operasyon kabahin sa mas hugot nga kampanya sa PNP batok sa smuggling. Subling nagpahimang usab ang kapulisan sa tanang mga negosyante nga likayan ang pagbaligya og mga smuggled nga butang. Ug mo kadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.